Asa taron boss? Ato tas kuan gatod dag balas. Ato tagbalas ato ning ato ning kuan 2 ka cubic meter nga balas. Ato mig balas mga ma'am sir. Truck lang sa taron kay. No. What you gonna do with a big butt, wiggle wiggle? Kaon tag kuan manok kay aron sugan tay maghakot tag balas. Sana all. Ako tigbalas. Ako may tigkuan. Ako may tigpala ari. Siya kay kuan man ni drive. Siya ra may tig-drive nako. Sana all. Kuanan, apila na tong video ning agyana na to kay layo ra ba kay taon tag dadanan sa balas. 20 ka kilometro. What? Nindot ng coffee shop no. Kape, naibiligya kape rin no. Gago! Kasi shop man. Ano yun? Lagi ata ma'am. Na, si Inday o nanguha o ganing nang harvest bulan day. Ano mong kumpanya rin ato sa nga brihan kay kuan lagi ning tingalan na niya oh, terus mayuha mo abre kawatanag na akong git. Pasok sir. So mga bay, diri malhin mga bay. O na mong balhinan pero dili pa may karon mong balhin. Next year pa. Nani? Amo sa idaog niya mga balas. Unsay naog na to boss, balas? What you gonna do with a big butt? Hindi ya balas dai. Kuaray trapal ra mong inaog bay. Tora mo mga gamit sa kaduha sa dining no department to gidadre kay wa ano may lugar dito. So karon namong pangtabunan na mga kuan ri. Kumpanya may natapos no? Naam resito ring daghan ay oh. Oh no. Amo tabunana no. Tabunan naman nagtarong mga bay kay basa niya ni ba nya. Kwarta na taw ni. Buta. Kana mao ning kuan, mao ning gabas ang gabasa ang kuan. Ingon ako. Gidelang magkinor ri. Ano mo may kuan oh? May pungga mga kuan kri. Okay ni do? Mao gyud. Masura lang tadri kay muha tag kuan. Boss, dadon ko ning kuan ay. Dadon tani dito. Balik taning katiray wa ni gamit diri ay. Ginagawa mo. Among gitabunag sito ng mga gamit sa mong amo kay siro kay naong mong amo eh. Siro kay naong mong tabunan mo namo. Kilulo kare boss.